mga auntie, good morning, no? So, sa adlaw karon day? Date karon? It's May 17 and 17, 2019. So, dili, 2018. Ano pa ba? Kay, nag-ito kayo ba day? Oy, yes mo day, oy. So, today is, Charming. Kabalo mo, Jai. Mga traders sila, oy. Kabalo mo, Jai, is, today is, May 17. So, 2019. Hindi ko mamanan ni Jai. Mga ligo mi, Jai, kay summer feels. Karap po. Trader lagi mo, Jai. Sa iba, it's mo magudang agtang. Agtang. So, sa imo gi-prepare diha, Day. Sa imo gi-pinaglaban diha, uy. Habol man, dapat ikuan jud sa ang sundang ba yan sa magtang. Hashtag collide. Kung saan na, Day? Kung saan na, Day, uy? Tambal tumi. So, kung saan itong ipang-prepare? Na I'm here. Kung saan, Day? Magkibihon. Laban sa amo ang pirang kilo ng karne. May cooker, Day. Ito, i-zoom yung mga props. Ay, lahi. Si hi. Imo day unsa ni Day? Unsa imong gipaglaban, uy? Unsa ilutoon day nimo? Adobo. Lahi yung auntie kay mo adobo daw siya. Paketa. Among weather karon, Day, di na ko bet. Wala sunset, wala yung mga sunlight diha palaban. Sunlight. Basta ay git Day. Usa man ni sunlight, uy, ganoy. Lahi, wa mi kasabot, Day, kay ang adlaw karon. Nakasunod. Wa siya ni. Ang adlaw karon naara sa sulod. Ang agtang na sulod. So wala nag-init kay naggawa siya ni gawas. Pangit kay ang weather karon, no. Nami celebrity kauban, Maha. Okay, Cargador. O si Pina Morales. Lahi, nami saging. Lahi, Day. Ba? Tsaka magigaday nga, mag-iba po na ilimod. Lojug ka, no? Laban. Kita sa sikuan. Special thanks, Day, no? Sa mo ang sponsor sa Laika. Lahi, ato bang, uy, pineslo mo. Uy nga, tsaka majug ka, uy. Thank you. Wala. Namig kuan karon mga Day. Tuburan. Uy, saan yung tuburan? Surigao Del Sur. Saan na? Saan ni? Uy! Uy, Day, saan yung tuburan? Kasi province niya, Day. Uy, Surigao Del Sur daw, Day. So, layo kayo miglagputan ng amo ang dapit agusan Del Sur, Day. Ay, silingan naman na, uy. Doon lang man, pero kaping biyahe, uy. Kung saan yung giluto, Day? May dapat mas lami pa nasa ko, ha. Ay, layo. Ayaw, dili mas lami pa mang kuan. Gusto ko mas lami pa ba? Gusto ka mas lami ka ikaw ay subak nito. Lahi. Nakalas mo ka daw.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. Ay, lahi mga day. Nakaabot na mi day. After 24 hours, char. 20 years, mga 48 years day. Nakaabot na yun. Struggles and the pain. After all the struggles and the pain and the melody. Na-synchronize yun. May update mga day, no? Murag, ang mga movement yun na mo, no? Murag, oy, wait, pagkita na ko sa inyo, no? Harip, thank you for the memories, no? First time na ako na, kuan, first, mura siyang lipstick. Wait, pero truth na ha, Diyos ko, tabangin ko niya, view po mo, ay. Para ni sa inyo, day. So, like and share, mga day, wish. Oh my gosh. Ugaw kayo, mga day, oy. Ulan. So, unsay kuan gay na naganap gay na lami mo pagka-synchronize sa pagkatagak day. Lami kayo. 50% kayo day. Kayo sa saan? Pila ka percent? 50 day. 50%. Pero dapat magud ka ami among tabangan day ngano ang sudan man imong gigawa. Mas importante ang sudan. Kami makatindog mi. Ang sudan dili. Ano mas sige. So pamahala na dayon ni. Dapat yun yung tambalan uy kayo. Unforgettable moment kayo ni nakuha. Memories, unforgettable memories kayo ni Day. Wala pa siya ko ano, diri wala pa yung sito nga na. Table pa diri ang show. Hugaw kayo uy, takigan ko uy. Hugaw kayo diri sa agyanan wa pa naayo. Low tide pa karon mga day, tsak murag feel na ko murag di pa bet. Kay low tide pa. Labi siya mga island. Ipakita sa inyo yung mag-montage ra ko niya mga day. Kana murag feel na ko kana ang Surigao Island. By the way mga day no, entrance diri kay 10 pesos lang. Lahi akong friend, nag-outfit na. Ay, lahi. Gout kay siya uy. Te, excuse me, te. 200 daw ni mga day. 200! Ay, pati akong kuko sakit. Tuhash daw. Uy, laban na siguro init mag kay diha. Uy, te. Pwede may makahangyo, te. Mams. Mangi mi uy. Pwede may makahangyo, te. 150 lang, te. Disgrasya pa. Oo, te. Pwede mi 150 lang sa 150 yun. Pangyo ay mi, te. Yeah, so ipahangyo lang mi ni auntie. Oo daw. 150. Thank you. Agay, kapoy na ko. Magrita siya tao. Since birth juga na daw. Yung mata. Yeah! Magnumanong kata ninyo? Adlugay mo kayo ko. Magnumanong ako si Magtuloy. Ha? Wrong. Bis mo siya. Bis. Uy, 200 ang kanong suplex, 300 ang kanong Tulog mo ko eh. Ikaw kayo na. So, paano eh? Gusto ka dahil. Kurog na dahil. Inatan mo ni Bebas Tupang. Ako na rin. Ibago gani, ibis tabangan ni. Huwag itabangan na. Check kayo ko sa ila ha. Ang nagkaon nun siya Di dito. ba kaya naghanay mo ko sa adobo. Ano po? Yabuman. Snack sa ta mga day. Uy. Ha? Timo-timo siya day. Uy, lami siya. Pero laban ta sa itong mga otot niya. Laban ta sa itong mga otot. Kamuti mga day. Ano abi kayo marag make up ito ka na ito. Ano? Yan. It's watch. It's watch siya, it's watch. Uy, buwang-buwang.
Sabi magday siya. Kaya daw tayo na ako na. Alam mo na siya na ka ng kumakan. Panitan doon na ito ni Bill. Ipay doon. Namurog na kayo ko. Murag ipay. Kasi kipay. Kasi kipay, uy. Kasi kipay day. Mali ka ng pinata sa tingin. Ay, kanang. Uy, bastos. Kipay. Dahil, pag-comment mo sa mga kipay. Fairness, mga day, white sand ila diri wait. Sabi, makalubong man siya. Uy, kainit ba? Mga day, unya rin may mag-outfit mga day, no? Kaya mag-init kay karon. Unya pa mga last stress, siguro. Ang ako ang mic, nabutangan og ginamos. Nabutang siya sa ginamos, wisit. Buhay ginamos. Sa itong paliton day, kalo-kalo day. Nagwapa lagi ni day. Kung mga souvenirs. Tapos sila yung mga kuan diri day, mga baligyan nga pangunsan ni. Keychain dili sa kuan na. Dili papilit sa kuan. Pila ka ni? Papilit sa ni. Tama ba magnet sa magnet? Ay lami. Gahot. Sino nakabutang? Ocean White Beach Resort. Masa dai ocean ang mo ni. Kasi tagsan ko ano ni? Ansab. Wapa kayo. Pagbalik na mo ana ganahan ko ni ugat ni. Kani pink. Pila man yung sa babi na ako katate. Kahilong wait lang hawa day. Wapa mo siya uy. Creative case sila diri. Na siya yung cellphone butangan na nani sa online. Pila ni siya inyo hadri ate? Gawat niyo para butangan sa cellphone mga day para dili siya mabasa og tubig. Laban ay nato siya gahot. Okay siya pang gift no, pang souvenir diri Okay lang og souvenir week kay murag nasamad. Mo na ko souvenir samad-samad. Wala kay discuss more. Di na ko just color ayon ang taon. Yagit kayo yung auntie, uy. Patanawas ako sa bikas, uy. Kaya Kaya anit, pila ni siya. 180 daw mga day. Murag, sponsor ninyo, bi? Charot. Ay, sa day. Ay, lahi po sila kuhan. Dreamcatcher. Ay, gahot. Pa-ballpin sad. Pa-ballpin siguro to. Lami. God sab. Pero inyong auntie murag dry sa karon murag buslot akong bulsa. Bulsa ba akong bulsa day? Di sa tani day. Uy bisa gusto ko ni bet ni Di ba ikaw ni day? Hoy dili ikaw day, ikaw ginaday. Uy, golden cool. Wala nana yung golden day. Ay ko kit pan man ka. Uy, mga trader lagi mo. Lami lagi ng kitchen nila 150. Harip day. Palit na mo. Bet? Bet siya day. Ikon siya sa kuan. Lami siya day. Dili day sa ref man siya day. Di man siya sa bag. 60 day. Ano yung kulay ba? Ay oo, bet. Kana po siya ay bet. Pero mas bet na ako ni pang babae mag-good. Pang lalaki ka na Bagay lang, choco lang. Pila daw, 100? Labi ako ng Yubi? Wala pa sweldo lagi sa YouTube. Ito ha. Supuyor ako mga day, watay kapalit ng mga dollar man. Watay kapalit. Ito 100, 400, itong mga suuton. Dollar kayo Murag mulmul gila kong diri day. Ay siya. Nabunal siya. O man ko solo jacket na nang gibutang. Laban na to go push it, naka-set na mi, all set na ang tanan. Naka-floral mi karon. Uy, maglagot ako sa inyo kay dugay kayo mo, naka-set na ko na ako make up. Okay lang imo ha, oy. Bet kung jaya lagi. Lava, nakaset na mo day. Okay,
outfit? All set. Hi! All set na, all set. Okay, back. Lahi, iragyo daw mo nila. Uy, labot sa'yo pa. Keme nga. Tingin mo daw, Day! Ponggok! Eray mo kwan. Pagkuhon. Okay, lami yung outfit. Sab. Lami na kitag outfit karon. Alay na ito ba? Alay na friend. Sige na kayo, mag-pictorial ta. Guys, mag-pictorial may karon mga aray. On. Shit. Ay, lahi ilang pa white sand. Oy. Uy, lahi lang. Oh, gahot. Uy, init man kaayo karon. Uy, di man ako feel. Nga na ganun balik ang taray. Ama tadapita. Ay, nawa mga gusto. Uy. Jacket akong gibutang kay ko shawl. So Agnes jud karon. Mag-pictorial, nagligo naman yung Uy, Mads, okay lang akong outfit. Okay lang ni tag-jeans. Laban sa tag-jeans. Uy, Uy, mag-selfie daw. Silpi laban sa tag-jeans. Dito na tayo magbuan. Uy, dito dili akay. Init kaayo, mapalantong sa ta. Kapatusan na may Kay dili ko ready mangitom. Uy, ako sa... Itom na bata. Tapos magpaitom pag yung samot blakwag. Sige naman, good match. Uy, tagwan ako kung notes. Uy, naka-cycling na ko buisit. Kung jitli di ay notes. Wala, may pasyal. Balik ka ulit sa balik. Ay, ero. Mats, sige na. Jakit-jakit lang. Ayaw sa kainit ka, ayaw dili lagi ko mag-ano, bullshit ka. Bahala na ang jacket basta kay di lagi ko, hindi ko ready mangitong day. Daw na ako, bullshit. Ay. So, padulong kami sa kuan, cave, basta ni, dami nga di mag-pictorial day, tanaw ko. Ay, lahi, nasilip pa ako, Andre, ang kanang, landscape. Basta niyo. Laban, uy. Ay, hello. Bullshit, kaigang norde. Day, happy na. Ay, sakit mo. Mga mga Day, mulubong gyud siya, day. Maglagot ko, kay mulubong. Muna akong di. Laban ta, day. Oy, lahi. Nasila'y pakuan. Pakuga.